naghimo aning 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry nga giduma sa Emmanuel Bible Baptist Church diri sa 3rd Street, Seabreeze Homes, Mactan, Lapulapu. Salamat mi o kini si Pastor Mark sa sidon, kauban na po si Brother Rex Orias, Brad. Mayong hapon na to, Brad. May adlaw na to, Brad, no? Ini nga adlaw, Brad, atong hisgutan, Brad, kining kaluoy sa Dios, no? Kay diri sa Tito, Brad, Kapitulo 3, so mo ni atong teksto nga pagabasahon karon, Brad, diri sa bersikulo 4, no? Akong basahon, Brother Rex, ingon diri nga, apan human nga ang kalumo o gugma sa Dios nga atong manluluwas ngadto sa tao mipakita, dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat, apan sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato, dili pinaagi miluwas kanato pinaagi sa paghuga sa pagkatao, pag-usab o pagbag-o sa balaang espiritu nga iyang giula nganhi kanato nga madagayaon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong manluluwas, aron ingon nga gipakamatarong pinaagi sa iyang grasya kita gayud pagahimuon nga mga manununod sumala sa paglaom sa kinabuhing dayon. So brad, atong isgutan bad kining sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato. Kay higala musugot tag sa dili, ikaw karon moingon man siguro ka nga nang muko magkapaso dili, mauni siya ang pagtulunan sa Dios nga ikaw ako usa nining adlaw mahidangat ta ngadto sa kalayo sa impierno. Right. Kay ngano man, kay mga makasasala man ta. Right. Nagingon ang Bible ang bayad sa sala kamatayon. No, sumamatay ka sa lawas ba din ang atong kalag itambog sa linaw nga kalayo. Nga walay pagkatapos. Muna nga Brad Rex, ang atong makita diri Brad nga gikaluy-an ta sa Dios. Amen. No, muna niyon siya miluwas kanato. No? Nga niyon ang Biblia nga giula pinaag kanato pinaagi ni Hesus Kristo nga atong manluluwas. Imagine Brad, ang Diyos mismo ninaog sa kalibutan, nagsunog og unod, gibayran niya ang atong mga sala, gipapasan siya sa krus, gilansang siya sa krus, giula ang iyang dugo, aron maluwas ta. Amen. Aron nga dili na ta niyon diri mahimo na tang mamatarong pinaagi sa iyang grasya. Then iyon ang Bible nga tungod atong iyang kamatayon Brad, manununod ta sa paglaom sa kinabuhing dayon. So klaro na kayo Brother Rex nga ang kaluoy sa Ginoo Brad, iya tandad-on ngadto sa kinabuhing dayon. No, imagine pagkanindot kay Brother Rex no nga human ning kinabuhi tungod ni Kristo nga atong Dios nga manluluwas gikaluy-an ta. Inig kamatay na to, siguro na taglangit. Okay, na naman o kinabuhing dayon, asa pa man dieta. Diba? Mubito ninyo ng Ginoo, asa po to asap mo, huwag man siya sa impyerno, huwag man siya sa langit. Nga siya may nisaad, di man kita'y nisaad, di man tao nisaad, Diyos man ang nisaad. Nga kung ang Diyos mo saad, ba direct siya magtumanon? Amen. Ang Dios mo saad, dili man mo pakyas. Yes. Yan, ingon siya, bisan kinsa nga mutuo ka nako, adunay kinabuhing walay katapusan, pagkanindot. Munang dako kayo ang kaluoy sa Dios. No? Munang ingon ang Biblia, sumala sa iyang kaluoy siya miluwas ka nako. Brother Rex? Amen. So, Titus chapter 3 verse 4. But after that, the kindness and love of God, our Savior, toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. So, dako kayo ang gugma sa Ginoo alang sa mga tao, alang kanatong tanan.
Pero subo lang pandungon nga tungod sa tao nga dili siya mutuo sa pulong sa Ginoo, dakong distraction ang kalautan madangat niya, dakong delikado nga mahitabo sa iya tungod sa pagdili lang nimo pagtuo sa pulong sa Ginoo. Kay ningon ang pulong sa Ginoo, naa na ang gugma, gihatag na ang gugma sa Ginoo ang kaluwasan. But God commended His love. Sa Romans 5:8, but God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Amen. So, ang gugma, ang kaluwasan, gihatag na sa Ginoo diri sa kalibutan. Gihatag na ang problema, ang tao, wala siya ka balo, pero kung nakadungog karon nga nakadungog ka, nakabalo ka, ang problema di sad ka mutuo. No. Dili ta mutuo sa pulong sa Ginoo. Pwede ra mo dili ta mutuo sa tao, kay tao man. Pero ang pulong sa Ginoo may atong tubuan. Wa nay lain pa. Dili sa buhat, not of works. Dili sa buhat nga ikaw pagamatarungon. O dili ka tungod kay buotan ka, mahimo kang matarong. Dili walay kwenta ang atong mga buhat sa tubangan sa Ginoo. Ang gitanaw sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga mutuo ka sa iyang pulong nga si Jesucristo ra ang nagbayad sa atong mga sala. That's right. Tungod sa sala, maimperno ta. Tungod sa sala, bayad ka sa kamatayon dito sa impierno. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, gibuhat niya ang kaluwasan. Ang ato lang higala nga ang pagdawat nato sa nagbuhat sa kaluwasan mo si Jesucristo. Amen. Ikuha niya ang sala dito sa cross, sa Kalbaryo. Ang amo lang hinaot sa atong mga listeners diri sa broadcast nga ablihi lang yun higala ang imong huna-huna o kasing-kasing. That's right. Kakto yun. Nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo. Wala na kuan ron karong panahon na wala na kanang secured. Karon sa balita nga kanang coronavirus. Yes. Pwede ta matakdan, pwede ta madisgrasya, pwede ta mamatay. Pero diri sa kung makaangkon ka aning grasya, mas labing kuan, dako kayong butang, dako kayong grasya sa imo, dako kayong kaluwasan nga ikaw maluwas. Pinaagi lang gyud sa imong pagtuo. Busa nag-pray gid mi kanunay kini sa among programa sa kuan. Dako kayong butang nga magsige gyud kag paminaw ning pulong sa Ginoo kay magpaminaw ka, mutubo ang imong kahibalo. Dili sa among bakbak gikan, kundi gikan sa bakbak sa Ginoo. Okay. Pastor? Kay sakto bitaw bad no nga dili ni among kaalam, no? Among tingo nga igala dili nga kanang mubalhin ka reliyon, Right? no? Oh. Ang baptismo nga igala pundok ni siya sa mga tao nga siguro langit. Amen. No? Brad, ang baptismo pundok ni sa mga tao nga siguro langit. Pero dili na mo tinguha higala nga mobalhin ka og relihiyon. Ang importante higala nga mahibaw ka nga ang Dios naluoy nimo. Naluoy nato. Right. Kay ngano man adunahan kayo ang Dios og kaluoy. Ngano higala buhi pa kahangtod karon because gusto sa Ginoo nga makadungog ka ani nga mensahe. Yes. Di ba bad, no? Amen. Nga makadungog ka ni nga mensahe, kay higala kung dili ni mo tuuhan ni nga mensahe sa Dios, nga niya mismong bugtong anak, gihatag niya aron ka maluwas, aron ka nga mabayran ang imong sala, aron ka malangit, dako kayo na nga pagsupak sa pulong sa Ginoo. Amen.
Kung higala sa ning adlaw, mahidangat nimo kay bawo ka unsa kapungot sa Dios. Right. Muna nga karon higala nagsangyaw mi, nagtudlo mi, nagpahibalo mi ening online nga broadcasting o ginaon nga imo ni siyang tagdon, imo ni siyang pamalandungan nga ang Dios naluoy nato. Amen. Okay, sa Episo 2:4, apan ang Dios kinsa adunahan sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga pinaagi niini siya na higugma kanato bisan sa diha nga kita mga patay diha sa mga sala nagbuhi kanato pagtingog uban ni Kristo tungod sa grasya kamo nangaluwas. Amen. Pagkanindot day Brother Rex, no? Nga tungod sa grasya kita nangaluwas kay ang Dios adunahan sa kaluoy. Yes. Dakong gugma niya nato nga nahigugma siya nato. Kay kung wa pala nahigugma ang Ginoo nato pasagdan toy. But no nga hangtod juro maningkamot ta. Yes. Maninguha ta. Yang atong pangutan-on be, nagsige man kag paninguha, nanikamot na kay nikamatay nimo langit ka o dili po eh. Sa to pa day Brother Rex, di gyud kaabot ang iyang pagkamatarong, di gyud kaabot ang iyang kaugalingon nga paningkamot. Right. No? Dili gyud madawat sa Ginoo mga higala, kaya madawat ra gyud sa Ginoo ang pagtuo nga iya sa Ginoo pinaagi ni Jesus Christ. Oh, amen. Amen. Kaysa gisgutan na mo ni Brother Jigo, kay kung pinaagi na sa pagbuhat imong pagpadung sa langit, pinaagi pagpabautismo, pinaagi og paningkamot higala dili na maoy plano sa Dios. Mapakyas ra gyud ka kay ang plano sa Ginoo diha ni Jesus Christ. No? Mubito to ninyo ng Biblia. Mihatag sa iyahan kaugalingon alang kanato. No? Sa bagoy rason nga namatay sa cross, para lang ba itong isalida sa TV, dili mga igala. Tungotos niyang kaluoy. Kinsa bagoy magpakamatay na ito uglain ba direct mo? Yun, di ba? Huwag tao magpakamatay na ito eh. Nga kita pa'y nirebuildi, kita pa'y nakasala, nga laing tao pa'y mubayad, ay gala. Ang Diyos rin hingin mo anak. Amen. Si Jesus kay siyang bugtong anak na naog dinhi. Gibayran niya ang atong sala. Tungod kay naluoy siya na to. Yes. Amen. Kung tungod ana nga kaluoy higala, ikaw maluwas kung mutuo ka ni Jesus Christ. Inaot mi higala nga natisok ni sa imuhang una-una o kasing-kasing karon. Nga ikaw, ikaluyan sa Ginoo. Dawata si Jesus Christ nga imong manluluwas ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Yes. Daghang salamat ug kami magaingon kanunay ang Dios magapanalangin. Mayong adlaw natong tanan. Amen. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.